Maghiusa kita, pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlong Domingo kaninyong tanan. Og sa tanan nga mga amahan, Happy Father's Day. Anya na kita sa napulog usa nga Domingo sa sulod sa ordinaryong panahon. Matud pa, ang karaang kasabutan sa kasulatan, masumada sa sugilanon nga ang Dios nangita sa tao. Ug agbag-ong kasabutan niini, nagtuman sa iyang laraw sa kaluwasan sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak tungod sa iyang gugma. Nini nga Domingo, kita gipahinumduman nga ang pagpili o pagpadala sa iyang mga tinun-an nga mga apostoles, usa ka lihok ni Jesus alang sa katumanan sa kabubuton sa iyang amahan. Sa Santos nga Eucharistia, atong ambitan ang katumanan sa iyang pagluwas kanato diha sa talad sa iyang gugma. Hiusahon nato ang atong mga tinguha ug ang atong mga intensyon, ingon man ang mga intensyon sa atong mga TV Mass sponsors and benefactors, ug sa atong production crew ug sa personnel sa GMA Regional TV. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ay buntag kaninyong tanan, karon nga atong i-offer, ihalad ang atong misa karong Domingo para sa atong bokasyon, sa atong pag-alagad sa Ginoo, sa atong pagigugmaay, o dili ta malimot karong Domingo ay Father's Day. Gani sa mga amahan nga nag-follow sa atong misa karon, Happy Father's Day kaninyong tanan. Para kita maandam sa sa atong misa karon, maginursod kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya sa Repiden ug miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid.
Si Moises mitungas sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giignan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kung giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako, ingon sa pagdala sa agilas sa iyang piso, diha sa iyang mga pako. Kun magmasinugtanon kamo kanako, ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiting ang malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alakaring ang malipayon ang Ginoo, dul kamo kaniya sa masadyang awit. Sa hilin ninyong ang Ginoo, mao ang Diyos. Siyang nagbuhat kanato, kita gayon. Ang iyang lungsod ang panon, nga iyang idumala. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo gayon, ang iyang kaluoy nagalungtan hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo
alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang nagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, ug busa labi pagayong luwason kita niya karon, gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios. Apan gihimo kita niyang nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nasulubon og makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mga mamumuo nga moanhi niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsoon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsoon nga si Andres ug ang iyang igsoon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe o si Bartolome, si Tomas o si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo o si Tadeo, si Simon, ang patriota, o si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha, gipadala ni Jesus uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo,
ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo nga ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton. Banhawa ang mga minatay. Hinlui ang mga sanglahon. Ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad. Busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usbon ko maayong buntag sa tanan karong Domingo. Ug pasalamat ta sa Ginoo nga nagihapon tag kusog na dawat nato ang grasya nga padayon ang atong pagpaminaw, ang atong pag-alagad kaniya, ang atong pamalandong sa iyang mga pulong. Nadugog nato katong nag-aging Domingo ang piyesta sa lawas ug dugo ni Kristo. Ug karon na ang iyang mga pulong nga maghatag sa atong kusog, maghatag sa atong kalinaw, maghatag sa atong paglaom sa iyang mga pangako sa atong kinabuhi. Gani sa atong paglakaw sa atong kinabuhi, dili ta mahadlok, dili ta magduda sa paghigugma sa Ginoo nga anaa sa atong tanan. Nadungog nato nga ang mga una nga mga tinun-an ni Jesus kayang gisugo moadto sa mga nasod para magsangyaw sa ila ang maayong balita nga ang Ginoo atong amahan nga dako kaayo ang iyang paghigugma kanato. Nga bisan unsa pa ang atong mga sala, ang atong mga kamingawan sa atong kinabuhi, ang Ginoo dili gyud mobiya kanato. Naalang ang atong pagampo, ang atong pagsalig sa iyang paghigugma kanato. Mga igsoon, kita karong Domingo nadungog ang giingon, gisulti ni Jesus sa iyang mga tinunan, nga ayuhon ang mga masakiton. Gusto ko kini nga mga pulong ang atong pamalandong karon. Daghan kanato ang mga masakiton karon sa atong kalibutan, sa atong nasod. Nadungog nato katong nag-aging mga adlaw nga atong gisangyaw ang atong isang 125 anniversary sa atong independence. Mangutana ta sa atong kaugalingon, kumusta man ang atong independence, nga maayo ang atong pag-alagad sa atong nasod, sa atong Ginoo, maayo ang atong pagsangyaw sa kabubuton sa amahan para sa atong tanan. Daghan kaayo ang atong mga problema. Nagaulat kita sa State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Nagaulat kita sa mga iyang pulong para sa atong tanan. Dili lang para sa mga masakiton, sa atong mga pamilya, na daghan kaayo ang kanilang mga kinahanglan sa ilang kinabuhi. Kabalo ba kamo, mga igsoon, nga daghan kaayo ang atong mga igsoon nga kada adlaw moadto sa lahing mga nasod para mangitag trabaho. Lisod kaayo para sa mga pamilya nga mabilin, nga si lolo o si lola ang magatiman sa mga apo. Ang mga ginikanan adto sa gawas nangitag trabaho kay diri sa atua murag lisod paghihapon nga makakita silang trabaho para sa ilang mga pamilya. Napapod mga lain nga mga gibati sa atong mga igsoon diri sa atong nasod. Dili lang economic, kundi naapod ang gitawag natong mental health, nga daghan kaayo ang mga nawala sa ilang kinabuhi, ang paglaom, nga naapay future para sa ilang mga paglakaw, naay future para sa ilang mga trabaho. Nakita nila nga ang future dili
malinaw kaayo na naay mga problema nga nagaulat kanila. Sa atong misa karon, dalo nato kining atong mga igsoon nga naay mga problema sa ilang kinabuhi. Ang mga kabos, ang mga masakiton, ang mga walay trabaho, ang mga bata nga dili man nila makita ang kanilang future nga lisod, kay makita nila nga walay kalinaw, walay hayag. Kinitalan ang atong mga pamilya nga naapod ang kanilang mga problema, ang mga relationship sa pamilya, mga mag-asawa, mga ginikanan sa ilang mga anak. Daghan kaayo ang nasabtan nato, nabasa, nakita sa telebisyon, nadungog sa mga marites, ang mga problema sa atong nasod, sa atong mga katawhan, sa atong mga communities. Kinitanan ang atong paglaom sa Ginoo, paglaom sa iyang paghigugma, paglaom na si Jesus naa diri sa atoa. Kay gipasabot ka nato, gipadumdum sa ato ang atong gisangyaw katong nag-aging Domingo, ang Eucharistia nga atong diri karon sa atong misa. Naa si Kristo, buhi siya, dabanhaw si Kristo para padayon maghatag sa atong kalinaw, maghatag sa atong kusog, paglaom para sa atong paglakaw sa kinabuhi. Mga igsoon, lisod ang kinabuhi karon, pero nagihapon ang atong pagsalig nga kita dili gyud ibilin sa atong Ginoo. Nga dili gyud siya mawala, kay dili siya sa Eucharistia, sa atong misa. Nag-ingon si Jesus nga kada kita mga lawat, kada kita madawat nato sa atong kasing-kasing, ang lawas ni Ginoo sa pangalawat nato, maghatag siyang kusog, maghatag siyang kinabuhing dayon, dili lang mga igsoon sa sakramento sa Eucharistia, sa kada misa nato, dili lang nadungog nato si Jesus nga naa siya'y promise, naa siya'y kasiguruhan, nga bisan kinsa nga mga lawat, madawat sa iyang lawas, makadawat pod sa kinabuhing dayon. Pasalamat ta mga igsoon sa atong pag-alagad karon sa Ginoo sa atong misa. Pasalamat ta nga bisan unsa ang atong lakaw, bisan unsa ang atong mga gibati, bisan bug-at kaayo ang krus nga atong gipas-an sa atong kinabuhi, dili gyud mawala ang atong paghigugma, pagsalig sa Ginoo nga atong amahan nga naghatag sa ato sa iyang bugtong anak para ipakita ang iyang paghigugma sa atong tanan. Padayon ta sa atong misa, iyan po nato ang mga kinahanglan sa atong mga pamilya, sa atong mga tigulang pareho nako nga mga masakiton, nga naay mga problema sa lawas. Iyan po nato sila, ang atong mga batanon, ang atong mga kailan nato nga mga tigulang nga ato sa abroad, magtrabaho sila. Nga unta ang ilang kondisyon sa trabaho ay maayo para sa ilang kinabuhi o sa ilang mga pamilya. Ug karon padayon ta sa atong misa, puno ang atong mga kasing-kasing sa kalipay nga nadungog nato sabpa ang paghigugma sa Dios ng atong amahan, sa atong kinabuhi, sa atong paglakaw, sa matag usa sa atoa, o especially karong Domingo, ang paghigugma sa Ginoo sa mga fathers, mga amahan. Kay kini nga Domingo mao ang Father's Day. Pasalamat pud ta sa atong mga amahan, buhi man o minatay, nga sila naghatag sa atong kusog para sa atong paglakaw, sa atong kinabuhi, sa atong maturity, naghatag sa atong kalipay, sa atong kinabuhi, bisan sila buhi pagyod o adto na sa Ginoo. Maulang kita karon magampo sa atong isangyaw nato ang atong pagtuo.
Nagatuo ako ilasan sa krus, namatay, ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang tagiya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo sa pag-anid niini. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, paminawa kami Ginoo. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga pangulo niini, mahimo untang misyonero sa gugma ug kaluoy sa tanang katawhan sa dipuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga pilion unta sa mga pangulo sa kanasuran, ang pamaaging Diyos nun, aron ang kaluoy ug pagpakabana sa ilang ginsakupan, mao gayud ang ilang alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga ang mga maayong buhat o panigingnan mupatigbabaw kanatong mga binunyagan sa magsasangyaw sa gingharian sa Dios ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga ang tanang amahan niining kalibutan nga karon atong gipasidunggan, makabaton sa kinaiya sa atong amahan nga maluluyon ug mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga ang mga kalag sa nangamatay, makadayon na sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. May gugmaong Amahan, kahibulungan ang gahom sa imong gugma. Hiusaha kami ubos sa landong sa imong pag-amuma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita mga igsoon aron ang atong sakripisyo dawaton sa atong Dios makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug sa lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo matanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, o sa tanang mga pari, mga madre, o mga brothers. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Ilabi na ang atong mga amahan nga karon adtuan na sa Ginoo. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo, magkagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mali kay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gintapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
pagampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo, diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Mga igsoon, count yourself blessed kay naabot mo sa sibya anining atong telebisyon. Be a blessing also for others. Ang atong pagpangalagad nagkinahanglan sa inyong suporta. Daghan kayong salamat sa mga makanunayon nga naghatag sa ilang panahon, sa ilang nag-share sa ilang blessing aron nga ang uban usab ma-blessed. Daghang salamat sa among mga sponsors o kaninyo nga buot pa mo tabang kamo nga naabot nining atong misa sa telebisyon dinhiman sa Pilipinas o sa laing nasod. Kamo usab giimbitahan nga mo share sa inyong blessing aron ang uban pod mahimong blessed. Anay atong account name o account number diha sa inyong mga screen o anaa po tay pag-ong GCash number. So, daghang salamat sa atong mas presider karon kang Father Antonio Maria Rosales, OFM, diha sa parokya sa San Vicente Ferrer sa Sambagdos. Sa atong choir, ang Marian Choir sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. O sa atong mga lectors, sa atong pilgrims karon ang Crusaders of the Holy Face. Daghan kaing salamat sa tanan nga miduyog niining atong kasaulugan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Daghang salamat sa mga nagtambong sa atong misa sa telebisyon, diri sa chapel, sa mga sisters of St. Paul, tanan nga mga nag-iusa sa atong pag-alagad sa Ginoo diri sa atong misa. Padayon ang atong pag-ampo, ang atong pagsalig, dili mawala ang atong pagtuo, ang kusog sa atong mga kasing-kasing. Kinitanan, grasya, gikan sa Eucharistia, sa atong pangalawat, diri sa atong misa karon. O karon manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Humana ang atong misa, lakaw kamo sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay buntag sa tanan. Pagkamaan kita karoon, pangalan sa Diyos, nabulaan kita tanan, sa iyong bendisyon, aron ay unang mamahalaga, kung Espiritu Santo, karunong sa ihapon, atong pagsimbahon, karunong sa ihapon, atong pagsimbahon.